So kani bitang buhok sa akong client ay no, grabe na jud ni kadaghang pinagdaanan ba please lang. Kay lagi day kapila man gud niya na pariban day no nga na back job. Unya day ang gusto pa jud sa akong client karon day no is iya na po ipariban ang iyang buhok. Pero kung ako jud mag-decide ani nga buhok day no day dili na ko gusto iriban pa ni. Kay lagi ba sa ka-damage niya day no og kapila na po ni siya na back job nga buhok. So dili na ta deserve si ang buhok day no day nga iriban pa ni please lang. Pero lagi ka man tay mabuhat sa tong client ka mga pilingguapa no. Muna ako ning giriban aning mga panahon na. Pero pag inani na day nga klase nga buhok day no nga 50-50, adjust me day dili na ko kahatag og 80% ani. So 50 to 60% na lang jud ang mahatag nako ani ba. Kay lagi ba kani man gud nga buhok day no day kay naay siya mga parts ang buhok day no day nga damage kay satan. Kay niagi naman gud ni siya day kapila ka color, kapila ka ribbon day na balayage pa din na highlights pa jud. Muna kani mga panahon na day no, grabe naglisod ang piling gwapa oy. Murag dire yung dapita day no nga grabe ka gasgas ang akong pagkapiling gwapa ba ay please lang. Pero buhaton gapon ako ang tanan ani day no para ma-okay lang gining buhok ka ba. Then ihatag gyud ako ang medisina day nga para sa iyang buhok. Mo na day daghan na jud kay ko gipang butang-butang sa iyang buhok ani no. Kay para lang ba dili bitaw siya mosamot og ka-damage diri sa kuang kamo. Mo na time to time day no is nag-check jud ko ani nga buhok. Kay lagi kani man nga buhok day no day is dili jud siya masabot ba. Kay daghan man kay sa tanang part sa iyang buhok day no day nga grabe jud punon ka-damage. Mo na before ko nagbutang sa R1 ani day no giagi pa na ako nig hair treatment nga buhok. Then giwaswasa lang nako ang hair treatment day no og 80% ra. Then usa na dayon ko nagbutang sa R1. Then ang R1 ani day no gihumo lang nako day og 20 minutes ra. Kay lagi day grabe jud noon ni kagabok na nga buhok ba. Muna daghan na kay kong spray siyang buhok ani day no kay para maprotektahan siya sa init sa plansya. Muna daghan na kay kong i-spray siyang buhok ani day no day kay para maprotektahan ang iyang buhok sa init sa blower ba. Dayon day wala na day ko ni gamit og arto ani siyang buhok day no. Ang akong gipanglock siyang buhok ani day no kay hair butok. Kay lagi day patipitaw sa botox day no day ang iyang buhok day no day maglisod na og dawat. Kay lagi ba kung botox sabi tay ibutang nako siyang buhok day no kay grabe mo kulo oy. Muna nagmix ko ani sa akong hair botox day no og super flick. Kay para day dili mo kulo or dili mo inat bitaw ang iyang buhok. Then before ko nagplansya ani day no nag-spray na sad ko ani og hair protect please lang. Kay lagi ba para maprotektahan ang iyang buhok sa init sa plansya. O di ba day inani kahasol day pag damage na ganan yung buhok ninyo ipariban sa piling gwapa ba. Pati ang akong kapiling gwapa ani day magasgas og among sa inyo ha oy. Muna ayaw mo pagreklamo ba nga mahal kay sa tanan nga ako ang riba. Kay lagi ba mga piling gwapa biasad mo no. O gasay dana day no day dili lang riban ang buhaton ako sa iyong buhok day no daghan pa kay kuskus balungos ba para lang jud dili mo tiwas og ka-damage na inyong buhok. Muna ihatag yun ako ang medisina nga para sa inyong buhok ba. Anyway day sa pila ka oras ako tinarbaho sa buhok sa akong client ani no. Mao na dayon ni ang before ug after sa iyang buhok. Og mao na day to no bye mo oy.